Maayong adlaw kanyong tanan, hinagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko niyo sa pangan nga Ana, 44 anyos, minyo, ug may tulo ka mga anak nga mga dagko na. Taga Cebu ko. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon ug sa akong birth certificate. Aron niya sabtan, sugdon ko dihang 15 anyos pa ko nga naundang sa akong pag-eskwela. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Ana, na. ma, Tug na oy, lawom ng gabi eh. dili na gyud ay ko makapadayon sa akong pag-eskwela, ma. Gustuhon man namo nak, Ana. Apan wa man gud tay kwarta. Samot pa nga, siging uwan ron. Nalata ang mga tinanom tang mais. Maong kinahanglan nimong muundang sa pag-eskwela. Aron maka-eskwela sa bang imong mga mangkod. Makamaon na mambitaw kang mubasa o musuhat. Pero gusto manggod ko nga makahuman og eskwela, ma. Dili kay makamaulang musuwat ug mubasa. Oh, sige. Suwayan ako hangi ang akong iyaan sa sipo. Kung ganahan ba siya mo pa-eskwela nimo. Kang mama perla nimo ba? Salamat, ma. Gusto ka man kahang mo eskwela. Nagdaan na kas imong mga requirements sa pagpa-enroll. Imong card o birth certificate. Hala, ma Perla. Card naman niya akong gida. Kay ingan man si mama, wa pa kuno ko marehistro sukad. Unsa? Pwede ba good nang wa kay rehistro? Ang ingon ni mama nako, ma, nga ang mananabang ra kuno ang nagparehistro nako. Unya, wa day kuno ko maparehistro sa mananabang. Mao nga wa pa ko marehistro gyud. Pwede man siguro ka elite register, ana ba? Naapaman ka ng maong mananabang ni mama nimo. Kuan, patay naman to, Mama Perla. Sa, uy pastilan, ana. Dili ka kapa-enroll, ana. Pero Mama Perla, ganahan manggod ko nga mo eskwela. Nahala, sige. Suwahyan to na kung mamuhat og birth certificate. Ha? Pabuhatan ko nimo og birth certificate, Ma Perla? Pero binayran ni nga birth certificate. Mubayad ta ba? Aron mabuhatan ka na ako'y kaila nga muhimo og mga ingunan. Be, pangutan ang imong mama kung kanus-a sila gikasal ni papa nimo. Ha? Unsa? Mauna, Ma. Pahimuan lang kuno ko ni Mama Perla og birth certificate sa iyang kaila. Uy, pwede ba gud na? Naglisod bang ganit ang parehistro ni mo diris ato kay patay ng mananabang nimo? Ma, sige na lang, good. Bahala na ni. Ang importante nga maka-eskwela ko aron ma-enroll na ko diri, Ma. Kay dili man kuno ko ma-enroll kung wa ko'y birth certificate. Basin na di ay, makalusot ko ani og maka-eskwela na ko. Ana? Salamat sa pagpaminaw. Napabuhatan gid ko og birth certificate sa kaila sa iyaan sa akong mama nga si Mama Perla. Na-enroll og naka-eskwela gid ko. Apan wa ko kalahutay og eskwela kay naminyo man ko. Pagkasala mo, ang mao gyapong birth certificate ang akong gigamit og nakasal ko sa akong bana nga si Ruel sa relihiyon nila. Apan dili maayo ang among kaminyoon. Kulatado ko og gipasagdan. Apan niabot gyud og 3 ka buok ang among mga anak. Nanganti ko nga kun mga dagko lang ang among mga anak, biyaan ko gyud ang akong bana. Tuod man, pagkadagko sa akong mga anak, nanarbaho ko sa Cebu. O gikahibag ko ning akong bagong kaipon karon. Unya, Magpakasal na ta, Ana? unsaon man nato sa pagpakasal, nga minyo lagi ko. Piki man kato inyong kasal. Di pa ko sure. Basta kay nakasal gyud mi. Kung piki ang inyong kasal, dili mo matawag nga kasado atong una ni mo bana?
Dili tinuod ang inyong kasal. Basta, gikasal gyud mi og pastor. Bungga man gani ang among kasal adto. Kay nagpabilib ang akong nabana nako. Unya dayto, inutang ra nila ang iyang gihikay alang sa among kasal. Mao nga, way kalinaw ang among pagpuyo. Kay magsige ra man mig-away tungod adtong utanga. Nangadagko na lang ang among mga anak nga may balanse pagyud mi sa iyang giutangan. Na, grabing mahay na ko eh. Kay lisod kaayo ang among sitwasyon. Nga human di ay sa pabunggang hikay sa among kasal. Apil man di ay ko nga maproblema sa pagbayad kay magtiayo na mi. Dili ko na ipatagamtam nimo ana. O nga magbinyo na ta. Bawion ako ang mga pagkuwang sa imong bana kanet. Unsa may naaanagaw kung maminyo kag usab? Nga buwag naman sad mo sa imong bana ni Rowel ba? Dugay naman na buwag mo dili ba? 2016 pagaw. Oh, tiaw mo na. Unya, siya pod karon, na naman siyang kaipon. Nanganak na gani ay kaduhan niyang asawa ron. Nakabalita sad ko anak gaw. Og nalipay gani ko. Kay basig dili na siya manghilabot namo ni Emil. Kay may lain naman sad siyang pamilya. Siya man ang unang nakakita og laing babae. Dili na lagi to manghilabot ninyo si Rowel. Ug usa pa. Dili ba piki man to inyong kasal? Na, hambot ko adto gaw oy. Kung piki ba to nga gikasal man gyud mi? Piki man ka atong birth certificate nimo pagkasal ninyo o pinabot-buhat ra. O piki sa to inyong kasal. Mao ba gaw Harold? Maong pakasal na mo ninyo Emil Gaw. Nakapalit register man kaha ka. Oh, adtong 2014. Pagtrabaho na nako kay need man sa akong SSS sa akong trabaho. Oh, tiaw mo na. 2014 ka pang narehistro. O, karon sa amo gikasal gani? 1997. Oh, susgaw. Piki dito yung kasal ninyo ni Rowel Gaw. Mong wajoy ko'y daw kung magpakasal mong ni Emil ron. Gaw, husto ka? Oh, Ngano ka no? gaw, mabdos man siguro ko, gaw Harold. Oh, unsa? Six months na kong mabdos ron. Ug daghan kay ko gihuna-huna bahin ining akong problema. O kung unsay angay na kong buhaton, kay gusto man gyud sa akong kaipon ron nga magpakasal na mi. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, wa ko marehistro pagkatao nako. Pag-eskwela nako sa high school, gipabuhatan nako og birth certificate sa iyaan sa akong mama aron ma-enroll. Mausab ni nga birth certificate ang gigamit nako pagpakasal nako. Balido ba ang among kasal? Ikaduhang pangutana, nakapa-late register ko pag 2014 kay need man sa akong SSS, sa akong pagtrabaho. Akong apelyido o apelyido sa akong papa ang akong gida. May nalapas ba kong balaod? Mawa ba ang bisa sa akong pagpakasal atong 1997? Ikatulong pangutana, nagbuwag mi sa akong bana. May lain na siyang kaipon og anak ron og may kaipon na sad kong lain. Pwede ba ming magpakasal ning bag-o na kong kaipon karon? Ikaw pa og katapusang pangutana. Buntis na ko karon og gusto sa amahan sa akong anak nga makasal mi. Kung legal tong among kasal sa una na kong bana, unsa may akong buhaton nga maligal ang among panagbuwag aron makasal ko sa lain. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako para gyud gihapon ng inyong mapaminaw no nga mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag mga problema mga pangutana kabahin sa tuang mga kabtangan, dokumento, papeles, yuta sa ato ang relasyon, sa ato ang kapikas, kabanay, kapuyo, sa ato ang pagpanrabaho, ato ang mga dokumento, mga kabtangan ay nagyud mog pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo guys? Kumusta man mo ma'am, sir? No? Kumusta man ako mga pinalangga ng mga suking tigpaminaw? Aning ato ang programa hinauta. Pag mata na to kaganina, wata nagmugtok, nagmugot, ni sugat og balikas. Hoy, ano mamalikas ka buntag sa'yo? Dapat mapasalamaton kang gipukaw kaning mata ka. Kaya ang uban nalimtag pukaw ni Lord, no? Nilahos na. Ikaw, day, dong, ni mata ka. Minto si daghan pa kag buluhaton sa ipag-alburuto, day. Dong, be grateful, be thankful. Today is another day full of hope, love, joy, no? Be positive lang yun. Because, ang giingon ni Michael Jordan, you must expect great things of yourself before you can do them. Correct. Kay kung dili ka mag-expect para si mong kaugalingon nga kaya ni na kong buhaton. Saan mo pagbuhat? Dapat mingon jud kang kaya nako. Kay mingag di nako kaya, ay nalagbuhata kay dim day kaya, di ba? Always be positive. Always think you can. And when you say you can and when you do it, wa na magpasabot nga di ta masilo. No? Di na nagpasabot nga kanang walk in the park usahay, madumbol gyud ta, maigo, mamumo pero bangon kay kaya man na. Padayon lang. No, try and try until you succeed. If at first you don't succeed, try and try again. No, anak gyud na. Hay, unsa maning ato ang mga i-greet, no? Thank you di ay guys, no, sa mga maminaw nato sa DYHPRMN Cebu. Kibaw ko daghan kay maminaw kay usahay manggod babisita, di nato maon ang radyo, nalimot ang alauna na, oras na sa kini ang akong suliran, nakatog barunta or nabisita sa ato ang mga buhatonon, ay na may DYHPRMN Cebu, no? And continue to like, no, kini ang akong suliran official writers page, and thank you sa mga nag-like o nag-follow na ko sa Elaine Tantenko Batan on Facebook o Attorney Elaine on Instagram and sa TikTok. O ha, nice sa TikTok sa Attorney Elaine ha, no? Letter sender nato karong adlaw guys kay punto legal man ta. Taga-asa man eh. Si Ana. Si Ana is from Cebu. Kabahin ni sa nahitabo sa iyahang kaminyoon o sa iyahang birth certificate. So una niyang pangutana is kani. Wa siya marehistro pagkatao, meaning wa siya birth certificate. Pag eskwela na ko sa high school, gipabuhatan ako birth certificate sa iyan sa akong mama aron ma-enroll. Mausab ni nga birth certificate ang gigamit nako pagpakasal nako. Balido ba ang among kasal? Kung sa may imong pasabot pag gipabuhatan, kinsa may nagbuhat, asa man ninyo gibuhat? Because kung pwede manggug ka maka-late registration, kaya ani man eh, pagkatao nato, dapat within 30 days from our date of birth, masubmit na nato ang ato ang birth certificate, no, certificate of live birth ngadto sa local civil registrar. Usahay malimtan munang wa ta madokumento, pero muna natay late registration nga pwede ta magpa-register bahalag late na, meaning nilapas nag 30 days, tanta nagpila ka tuig, karon pa kamo pa rehistro mo na late registration. Mao ba ka na imuhang pagpasabot pag ingon nimo nga gibuhatan ka og birth certificate. Now, kung gaduda ka, I think you should get a PSA katong NSO sa una ba nga birth certificate to see makakuha gani ka ana, no, meaning to say narehistro ka. Pero og wa gani, no records found, meaning wa pa ka marehistro. So wa ko kasabot kay ang local civil registrar di man pud na mo dawat kung dili na mao basin mauto kay nganong nakasalmang ka. Diba? So, the fact nga gikasal ka, narehistro man ang imuhang kasal ka ha, then naagyon to'y birth certificate. Muna akong duda ha. But again, check it sa PSA ha. Pag naakay kopya, narehistro gyud ka. Valid to. Samot ng valid imong kasal. Ikaduhang pangutana, nakapalit register ko pag 2014 kay need man sa akong SSS ang akong pagtrabaho. Akong apelido sa ako ang papa ang akong gidala. May nalapas ba kong balaod? Mawala ba ang bisa sa ako ang pagpakasal adtong 1997? Galibog jud ko kung unsa to imong gigamit nga birth certificate imong giingon, unsa to nga dokumento kay ang imong ipakita gud PSA man nga live birth, usa ka matagaan og marriage license nya nakasalmang kaha ka. So unsa de ito nga dokumento?
No, unless gi-fixer to nimo. Pero again, di man pud na siya serious nga defect to question the validity si muhang kasal. Kay kung naa sa jud kay marriage certificate, unya makakuha po kana sa PSA or sa NSO, valid gud imuhang kasal. Even if nagkuwang-kuwang to imong dokumento. Basta naa kay marriage certificate issued by PSA, valid imuhang kasal. Ikatulong pangutana, nagbuwag mi sa akong bana. May lain na siyang kaipon ug anak ron, ug may kaipon na sad kong lain. Pwede ba ming magpakasal ning bag-o na kong kaipon ron? I-check sa day na aba kay kanang imuhang birth certificate pagkuha pug sinumar. Kay kung naa kay sinumar, di ka pwedeng makasal kay naman kay legal impediment, no? Kay naman kay marriage. Karon, buntis na ko karon o gusto sa amahan sa akong anak nga makasal mi. Kung legal tong among kasal sa una na kong bana, unsa may akong buhaton nga maligal ang among pag nagbuwag aron makasal kuslain, day annulment ra gyud ni day. Wa gyoy lain kinahanglan gud ni nimong ipaanal ang imuhang kaminyoon. Usa ka makapakasal og lain kay delikado in taon ning imong adultery o bigamy is waiving aning kalakiha. No, kanila gino, I always tell you and I always remind everybody nga naminaw nato karon nga kanilaging mga birth certificate nato ba. These are very very important nga mga dokumento nga di nato pwede ibaliwala. Di po ni nato pwede nga kita-kita ray mag-usab ani kay nagyud nay saktong proseso sa pagdocument ini. So careful gyud kaayo ta guys. Please lang, no? Mao na mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.